boss. Pwede mo utang na boss. Ano na itong balay sa abogado ni boss? Ano po po? Sige boss, salamat. Sige, salamat. Pre, mayong hapon sa imo. Mayong hapon po. Pwede mo utang na pre kung asa dapat ang balay sa abogado dire pre. Ay, dito sa unahan. Kung nakay makita dito na balay, nagit na pula. Dito Ay sige pre, salamat sa ako. Sige. A few moments later. Ay, mayong hapon mo da sir. Ikaw abogado dire sir. Oh, ako, mayong hapon po. Sa may ato. Ako na si Dong Bertoy sir. Ako tayo pasabak akong apelido ba kay Baho. Isa mo day apelyido ni mo Dong Bertoy, nganong baho man. Kasi atong sabog kami sir, babayad na dito. Mahal-mahal ra bigid kung pangayo diri og pausab ang apelyido tanan. Mga pila po ka na sir. Gismel basta usab ang tanan apelyido. Pero ay barato-barato. Basta ipabalin nimo ang mga apelyido. Lubot o apelido sir. Kung yung balik tarong sa mo ka Baho. Lubot ug atong balihon. Tubol. Oh sir. Hala, pauli dito sa inyo ha. Santi na imo.